Usa sa mga nindot nga leksyon or pagtulunan nga ato karong makuha gikan sa unang pagbasa hangtod sa tong ebanghelyo apil na sa Salmo, kinig yung paningkamot sa Ginoo nga maduol siya nato. Tungod sa iyang pagpaningkamot nga maduol siya nato, sa may iyang gibuhat, iyang gigamitan og gahom. Kay bao man siya nga muduol gyud niya basta dunay kaayuhan nga makuha. Muna sa atong unang pagbasa niingon diri nga makita sa katawhan ang himaya sa Dios, ang iyang kahalangdon. Matod pa diri ang mga buta makakita, ang mga bungol makadungog, maglukso-lukso na ang mga bakol. Ana ba no? Niya ang mga desierto mutubod ng tubig. Mura bag ipakita niya nga pulos gyud maayo. Ang mga yuta nga nangliki sa kainit mahimo ng swimming pool sa bugnawng tubig. Kanindot ana. Ang mga batignaong mugwapa, ang gwapa mubati di day kanang ang mga pobre madato ug uban pa. Ang mga way balay, nanay balay kay dako na taghalin sa sitiyo. Ana ba? Pasabot gustos Ginoo nga muduol kita niya. Ug nakita na dinhi sa ebanghelyo ang nagbitbit og paralitiko, upat ka tao, naningkamot silang muduol sa Ginoo pero naalihan naman sila, naunhan man daghan namang tao. Ilag yung giukab ang atop kay tisa raman to kanang saknib-saknibon, pangtangtang nila, gitunto nila dito ang paralitiko. Gipaduol ba? So makita nato dinhi nga ang ato sa diayng misyon sama nga ang Ginoo naningkamot pagpaduol nato. Ang ato sang misyon muduol tas Ginoo. Gilingi ay mong tupad, naganahan ka muduol sa Ginoo. Mo bitaw na dinhi naagitay asyeret no dinis atong simbahan labi nag-adlawng Domingo kay tudluan ta mo ni akong gamayng prinsipyo gibasi man anako ani God nga ang pagpaduol gyud Ginoo ba yang Ginoo ni amas altar mo na nga kun manimba ganita paduol gyud altar hain gani na gi-celebrate ang misa didto paduol. Oy magsige man og palayo adto manuos daplin, adto pagawa simbahan, magkukinupo dito, magtanaw, so good na misa. Murag nagtanaw tari. Kanus aman sa muduol sa Ginoo, kanus aman mo abot gyud diri, hagdon pag yung pari, bisag ang pari, gadali, muingon pag yung padir, ko na taong ko padir, blisingi ko. Nga naman, stage 4 cancer. Oh, anha na ta muduol sa Ginoo, na natay cancer. Anha na ta muduol sa Ginoo nga padir tabangin ta na nagbitbit in taon na ng ilang mga gamit mutik man kung may board exam padir blisingi taon may padir unya kuway board exam di lang gyud mo paduol sa Ginoo inigpasar sa teachers board exam tuan na sige nagpangasaba sa mga estudyante ngayaw-yawa na kaayo take og board para lang mga saba dito sa classroom mga buangon di ba? Pagkapasar sa board exam, nursing, or unsa diha, nga board exam, or bar exam ba, nato na, date nas uyab, siging tinukhangay, kay mag-unwind ta, mag-enjoy ta, mag-tupis-tupis ta, adto ta sa beach, ala, kuyog sa mga boyfriend, girlfriend, kuyog pag unay-unay, kay mag-enjoy ta, kay nipasar, nalimot pagpaduol nas Ginoo. Inig kasakit na sad, inig ka problema, naputos nas utang, hala duol na sa Ginoo, pamugos gid anang pari, padir magpa-counseling ko padir, schedule ko padir, ana. Pari in taon, kanira ba, wala ba ginis type, ubrahan niya. Pari sad, otros ang layo sa Ginoo, duol kay kwarta, kansi taning ubrahada.
we. Hain man ang Ginoo. Unsa may mga lugar nga mahimutang duol sa Ginoo. Atong i-check. Ang number 1 gyud nga maduol tas Ginoo kinig yung sakramento, labi na ning santos nga misa. Ang sakramento, bunyag, konpirma, kumpisal, kasal, hilog, sa masakiton, sa panangusa, kaminyo, kasal lagi, ordinasyon, sa patong usa, ha? Kalawat, kaning misa. Kanang 7 ka sakramento, ug asa man diha ang available nimo or angay dawaton, dalia gid na pagdawat, unaha gid na pagdawat, sama anang bata nga bunyaganan. Ang role sa atong simbahan, inigkataos bata as soon as possible. Labing dugay na ginang 2 months, 1 month, or bisan ganing mga 3 weeks, inigkalagsik na sa inahan, bunyagi dayong bata. Ang inahan ra may importante, ana. Ang amahan di man na importante, kay tuatos abroad, muuli raman sa to, mutukhang raman sa to, o man mulakaw na sad. Di man to makapabalaan sa bata, di man to makapaduol sa bata ngadto sa Ginoo. Ang bunyag, nyag naa kay sala, pangumpisal aron maduol kas Ginoo. Sus, di man sad mangumpisal tag 10 ka tuig, tag 20 ka tuig, di man sad mangumpisal kay mauwaw kuno sa Ginoo. Daghan kay kog sa pader, walang ko mangumpisal kay uwaw kay sa Ginoo. Nya karon gahigda na ka kay tiwasono na, una pa ka mo tawag og pare aron mangumpisal. Basig pamasin na lang ni. Kay di na rabasad kayo kahinumdom siyang sala. Moingon ra lang sad, unsa pa der? Unsa mahimong sa ako pa'y sunahon, unsa may sa pader. Wa naman, nadaot namang utok. Karon nga lagsik pa ka, pangumpisal, paduol sa Ginoo. Ayaw huwata nga maparalyze ka. Una pa ka itunton duol sa Ginoo. Paduol, samtang kaya pa. Muna ha, sakramento. Ikaduha, sacramentals. Kana mga sacramentals, mga crucifix, mga imahin nga gibindisyonan, tanang sacramentals. Pero wa tong sakrament, imong gidinay ang sakrament, di sad mo epekto ang sacramentals. Kay kuan raman to siya kanang support aron mo mas mulambo. Kung sa kuan pa, kung sa ato pang tanom, ang sakramental mura to siya tubig nga gibukbo ba, ana. Pero sige kag bukbo si yuta, way tanom, buang ka. Itanom usa ang tanom aron mo imong bubuan. Sige kag bukbo, usa na imong kuan ni ako'y tanom ani, sige bukbo ba, wag ni tubo. Wa gyud. Ikatulo na makapaduol na to sa Ginoo, ang iyang mga pulong, ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. Di pwede nga mogdawat kag sakramento, di sad pwede nga magsigi kag daan ang mga sakramentals, unya di ka motuman sa pulong sa Ginoo. Ilingi ay mong tupad nga sige kag tuman sa pulong sa Ginoo. Ambot lang ninyo. Congratulations sa nagsigig tuman, kay kasagaran nato no, namaga ang tuhod siging rosaryo, siging anhe dinhi simbahan, pero siging kusmod ngadto iyang silingan, siging sulinga anang mata ngadto atong iyang mga silingan, siging kinihaay tungod anang utang og yuta, pero siging rosaryo, magbrunda pa ani ni simbahan. Gasagbay pas brundas liog og sa kaning rosaryuhan, gakupot ba kay galakaw ga rosaryo lang gyapon, pero dayog ingon mga buang-buang ay, mga buang-buang ay. Wa gyud gugma ang giisugo sa Ginoo, higugmaa imong kaaway, higugmaa imong silingan sama sa imong kaugalingon, di gyud sundon kay naglagot lagi, kay mangawat sa among tanom, mangawat sa among balay, kay mga adik, mga sugarol, masuko gid siya ana, pero siging simba. Unsa may imong gibuhat? Di ba?
Mas mayo pa bawion ani mo palit na lagslat. Sige na lang kag palit og slat. Di ra bagyapon mo palit og slat, magyaw-yaw pa nanasa ning paria. Sige yaw-yaw anang slat. Alingog-ngogan siya kay nga naman di man mo palit. Kana mga taong sige paminaw ni akong misa, nya di gyud mo palit, alingog-ngogan sa akong humili. Nanasad ni apil na sang slata. Pero kaning mga balay nga atong gipang-ayo, sos magsigig pakpak padir, sitiyo pa padir, sitiyo pa. Kay maapil ning amo. Ana magani ga message sa nako mga tulo mating ito kabuk gahapon, padir bisa na lang yun padir og ipakapi ning among balay padir. Ana. Ako pastilado. Humna lang yun usa ng 140 padir. Ang among balay padir ipakapin lang nagampo gyud ko nga maapil unta ning amo. Kung una-una bahala mo diay. Sunala mo ani 15 pamanggani kabuk atong nahuman unya 140 ni atong ayuhonon nya punan pataning daghan kayo pero okay kayo basta naay grasyang ihatag ang Ginoo. Atanawa ang atong SBF dag para sa atong kumbinto makapaduol sa dinatos Ginoo kun mopalitaan ni kay kumbinto kunas Ginoo anha ko diha magpuyo ang pari o ang mga nangalagad sa simbahan anha ko diha palambuon ang pagtuong Katoliko kay guway kumbinto maguba ra sa ning simbahan kay ang pari adto man mo puyo sa laing lugar nga di magkuyog na ang nadri dito wa na igsunod ana labi nagdaghan nag-anak mo gawas din ama na magpari. Pero naas kumbinto, mapanidaan mas mga worker, ayay, nisod si sister sa kwarto, pader, nganong imo man nagipasod, ako lang kipaihap ang kolekta. Nganong nabuntagan man to, daghang sensiyo. At least ba ma-check ba, managana to ginagmay, kay naamas kumbinto, pero tuag apoyo sa laing lugar, kinsa may monitor dito. Himoy igyog kumbinto ang pare. Muna homnon taning kumbinto ha. SBF dag atong halin as of yesterday 2,547 na apay 57,453 ka slots nga available pakpak sa mga namalit ani kining atong sitiyo para nis atong pagpaayo atong mga balay nga nang-apply din hinato 140 ka balay ang nag-una karon mo ni atong gi target ani atong halin ni abot nag 57,912 na apay 6,000 na lang 88 ka slots na available tag 100 pesos rani so kutob rani karong pizza 25 sa Disyembre pero murag tan-aw na ko ani mahurot na gini aron maka-apil mo paspas lang mo palit ani kay masubra mas maayo kay maapil tong mga katubang dili kayo nindot katusan ni apply ba at umusubra pa di ay kutob pizza 25 bahalag mo sobra na ni sigihan gyud din ako baligya kutob pizza 25 kay Christmas gift man ni nato sa mga gubaog balay okay ra ninyo bantay ha atong pakpakan sa ang namalit niya ini niya nag 30 slot challenge sana 300 slot challenge bantani tag 30,000 as of yesterday nanay 31 ka 300 slot challenge pakpak naagyoy ni hatag og 300 slot challenge nga nakapatandog kay nako nihatag na ni siya previously og 10,000 pesos. So pila man ka slots? 100. Nipalit siya 100 slots. Na-diagnose man na siya 4th stage 4 cancer sa colon. Colon ba? Just recently. Dali ra biya kay na mamatay. Naminaw man siya sa akong giingon nga kung ako'y masakit og cancer labi nag stage 4 or dialysis nga total kidney failures, dili na ko magpa-dialysis, dili na ko magpa-chemo. Wa gid siya magpa-chemo. Matod pa sa nihatag dire. Just recently namatay siya. Pero ang iyang panugon
Dahil buta, nakadungog man siya sa sige niyang paminaw misa nga na ay 300 slot challenge. Kuan pa man to, 100 pa man to, punig palit og 200 ka slots aron maka-appeal ko sa 300 slot challenge. Siya gito tatoy mo remit dire na namatay man siya. Gihatod gyud sa iyang kapikas. Kamo, anak mo kinaiya, hapit na mo mamatay, mo palit pa mo 300 slot challenge. Ha? Og niingon dayon ko sa iyang asawa, congratulations. Hibaw ko, tuan na turod siya sa langit siya. Malipayon kay siyang namatay pa dyan sa tinud-anay lang. Bisag hapit na gid siya namatay, malipayon kay siya. Naku, mo gito'y perfect healing sa iyang kinabuhi. Di ba? Stila na, wagyan mo ma. Sige na lang, nindog na ta.